siya! Daghang mga kanunon para pang snacks nga mamahimo natong kapilian apan usa sa mga kinaham natong mga bisdak mao ang syakoy. Karon atong sayran ang proseso sa paghimo niini pinaagi niining report. Syakoy, kinsa bagod ang wala kailan niini. Sukad pa kaniadto, wa gayud kini mawagtang sa menu isip snacks matag hapon. Apan, nasayod ba kamo mga kapuso sa proseso sa paghimo niini? Among naila-ila si Manong Hogo nga mokapina sa 20 ka tuig nga mihimo og syakoy. Matud niya, duha ka klaseng syakoy ang iyang ginabuhat. Ang syakoy nga pinisi ug ang syakoy nga sinudlan. Unsa man ang gikinahanglan sa paghimo niini? Mao kini ang mga sangkap: harina, asukar, asin, margarine, yeast, vanilla, tubig, mantika o gamay lang nga food coloring. Pahinumdum ni Manong Hugo, kinahanglang hugasan og maayo ang mga kamot aron limpyo kining moporma sa syakoy. Unang gitunaw ang asin ug asukar, unya gisagol ang ubang sangkap. Food coloring. Paninguhaon na gayud nga masagol ug maayo ang mga sangkap sa syakoy. Human mahimo ang dough, patubuon una kini og pipila ka minutos usa pa pormahon sa gidak-on nga imong gusto. Unang giporma ni Manong Hugo ang syakoy nga pinisi, din iya kining gipatuyok-tuyok. Gisunod niya og porma ang syakoy sinudlan o nailaos sab nga butsi. Duna kini sud nga lubi isip palaman. Unya gilunod dayon kini sa init nga mantika. Ug mao na kini mga kapuso ang lamiang syakoy nga mas lami kun budburan og asukar. Matud ni Manong Hogo, iyang ibaligya ang iyang giluto nga syakoy sa tag 5 pesos ang usa. Makamang kog luto ana, magluto kog suwag buntag. Sa syakoy, mahaman ko alas 10, kapin, kapit alas 11. Isura na ako na siya. Wahulat niya po sa mga customer. Kay, di sa alas 11 na, paabot sila na ako kay pang-snack nila. Paabot sa syakoy. Uban ni Lian Singkulan ug Jobal Ubiso, sa Sulkibod Castro, Balitang Bisdak.